higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami magpasalamat kanimo niining kahigayunan nga imong gitugot nga magpadayon pa nga masabod ang binhi sa kamatuoran dinhi sa kanginan. Tuguti nga kini nga programa imong kaluyan ug panalanginan. Uban ini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento Ginoo sa pagdala og mga kalag diha sa imong tiilan nga magapangalagad kanimo. Ikaw nakakita og nasayod o Dios sa tanang mga dapit sa kalibutan. Nahibaluan mo ang naa sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Unta ang mga nagapaminaw imong lamdagan ang ilahang mga salabutan nga ilang mahangpan o masabtan ang mga pulong sa kamatuoran o sila imong pagakabigon sa pagduol nga magapangalagad dinha kanimo. Ikaw nahibalo og nasayo do Dios sa nagkalain-laing mga lugar o dapit. Nahibaluan mo ang tanan labaw sa among nahibaluan. Nga dunay mga kalag nga imong gipangtawag sa pagpangalaga diha kanimo pinaagi nga programa. Tuguti nga sila Ginoo imong padasigon o paligunon nga kun moabot Manila ang mga pagsulay o mga alantuson sa kinabuhi, unta sila tagaan nimo giya og tabang nga magpabilin nga mga lagad na kanimo hangtod nga ikaw magabalik na. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Sir, maayong gabi, mo greet me og happy birthday kang Inday Luz. Inday, happy birthday. Hope nga malipayon ka sa imong birthday, ika 16th years old nimo na. Hope nga padayon ka sa imong kabuutan. Daghang salamat sa pagbasa, sir. Okay, mo greet gani mo ingon ani kuan kanana nga butangin ninyong ngalan, no? Kay kanang inyong gi-greet na kaila na. Kay magka-isgutay mo pero ang mga relatives ninyo, ang inyong mga uban pang mga kaila, may po na nga mahibaluan po nila o kinsa nang nag-greet. Kay ang gi-greet ra ang nang kanana ang celebrant po niya ang nagpag-greet walay ngalan na kuan sila ma-confuse kay lang una kinsa ka na. Okay, niya patay basahon. Maugid na sir ang usa sa mga dili nila mabantayan kay og unsay iliso sa ilang dunggan mura sa radyo tulon ra bagyod dayon unya og naanay teksto sa Biblia nga masupak sa ilang doktrina para sa ila sayop na nga salin. Unya ang ilang paboritong gamiton ang lamsa translation, ang mufat nga wa sila masayod nga hilabihan gyud na kadaghag sayop kay personal ramana nga gihubad og dili na aprobado sa mga Bible societies. Salamat sir. Okay, salamat pud sa pag-text. Okay. Maon ni ron sir, puwa-puwaon dayon ang mga miyembro. Kabantay man ko kay gidala ko sa ako gud nga close
kini di ang inyong programa mahisgutan pud ni usahay diha sa ila, unya ilang lubag-lubagon, unya dayon ang mga membro tango-tango, murag kiko-kiko. Salamat sa pagbasa, sir. Si Rolito Monsanto de Aine. Okay, daghang salamat, brother Rolito. Ni apatay basahon. Mo greet mi, sir, og happy wedding sa amo nga kamanghuran advance undo karong Domingo mangihaw ka nagyog tao. Hehehe. Salamat kay kabuutan ba sa imong napili nga asawahon. Okay ka na, malipay ta nga ang napili nga asawa buutan. Okay, salamat kayo. Last text nga ako nga basahon, doon na mi ipangutana sa pangutana man eh. So dili lang tanan ni kay naa na may kuan nga na ay paluap nga kuan katong gipanghisgutan nato sunod-sunod ba may tungod sa pagbalik ni Kristo. Unya wa na ko masigli matris dayon naa di ay pudtoy kanana ang reaction atong itubag may gani kay nabantayan nako kaganinang mga alas 3 alas 3:05 sa kadlawon akong natanaw unya kinini ang kuan kanana ang akong nakita wa kay matanto madugay, no. Okay, si Brother Libby sa dili pa magbasa og mga text message diri sa iyahang cellphone, mas maay siguro brother Isaw nga imo usab una malili diha nga atong monitor aron makaibatag diing dapita o nga mga lugara o nasuras kalibutan ang atong mga pinalangga agad nga mga viewers. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John og maayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan og mga kaigalan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast, doon na natin na-receive nga mga mensahe gikan sa mga naglain-lain nato nga mga viewers. Niya si Brother Nilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi sa tanan nga naminaw ug nagasunod ning programa. Mayngon man sab kaninyo Brother John, Brother Isaw ug Kuya Libby. God bless. Okay, Brother Ronilo, salamat sa pagkuan pag-view kanunay, pagpakigdugtong kanunay itong programa. Nya di apo hilig ay maminaw dire sa Pilipinas, Brother Ronilo. Mura ni siya hilantan ni Brother Lito Amit og di paminaw itong programa. Unya kamong naa din sa ibang bansa, lain na iyang hunahuna basta mo react nako magkuan nila lain na iyang hunahuna kay pangbinlod kuno mo. Si Kristo paglansang sa cross nga si Kristo amahan ko pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Maingon lagi ko aning Lito Amit des Ginoo kay higugmaon man kaaway. Ginoo pasayloa in terms Lito Amit kay wa sa masayod siyang gipanulti. Brother Ronilo, kumusta diha sa Saudi Arabia uban sa tanang na naminaw karon? Maayong gabi. Niya po, Brother Ginny Reyes. Good evening ninyo dira, Brother Libby ug Brother Isaw ug Brother John. Watching her in Matanao, Davao del Sur. Ako day gigreet ako family sa Lambusan ug sa tanan naminaw. Salamat sa pagbasa. God bless. Ano din is Matanao si Brother Junior sa Matanao, Davao del Sur. Nakaanha ko din Brother Junior. Unya labay ra pud 2 days then largo ko dito sa Davao del Sur sa Bantakan. Unya di na kay na tantong layo no, half day ran dagano na diha abot na. So keep safe lang diha no, amping kanunay. Niya po si Sister Via Dilaw watching from Manila. Mayong magandang gabi po sa lahat from Pasig City. Okay, daghang salamat sa mga taga Pasig nga nagsunod ning ato nga programa. Unya may gabiin yung tanan diha. Niya po si Brother Jimel Pianyar Bilyastike. Jinimel Pianyar Bilyastike. Mayong gabi sa tanan. Listening her in Simbawan na Ilon, Bugo with my Papa Judy and Mama Helen Pianyar. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa pag-view ma'am. Nagkuhan kita ni mama ni mo ganina sa Nuga. Ubay sa gitag kaila nga na adto dito kay gidana ko akong mama. Abi man ako ma'am na akas danaw kay knowing na ako nung kasdanaw nagtudlo na naaday karos Simbawan. So salamat sa pag-view. Niyasab si Sister Sylvia Brizo. Mayong gabi sa tanan from Camotes, Puro. Puro kamotes na murag sa kuana. Sige sis, salamat kayo sis.
Niya sa Brother Elmodam Flores, good evening nyo diha Brad John, Brad Libby, Brad Isaw, God bless sa tanan. Brother Modam, may gabi ini mo Brother Modam. Dinhiya sab sa tong pikas monitor ato sab kita nakig-uban kanato si Sister Elizabeth Onyakaw ni Dia, niya pod Sa Libaong na, San Remigio. niya pod si Sister Ginaline Lumuntad, niya pod si Sister Lucy Lian Alice, niya pod si Brother Julio Serino, niya pod si Janjel Magbanwa, niya sab si Ako ana, sa kanana ang cruising unggoy na, sa Tubuson Negros, si Janjil Magbanwa. Niya sa- Mayong gabi inyo diha po. niya sab si Sister Remy ni Cesario Villanueva watching from Masbate City, niya pod Oh, naana po sila ron sa Masbate City, ana sa Lutungan Island. May gabi inyo diha sis nga tanan. niya sab si Sister Grace Madhos Minchabes Raneses, niya Ay, pod asawa ng Brother Jimmy. Sas, mayong gabi. Kumusta si Boss Jimmy diha? Og mahimo, mahangyo nimo nga gusto kong makig-istoryan niya kahit sa chat lang kay importante gid. Thank you sa pag-view, sis. niya pod si Brother Ivar Langido, niya pod si Sister Leomads Auman Mibato watching from Katayngan Masbate, niya pod si Sister Gia Iskarma Amoroto, niya Dili pod, na ikarma. niya pod si Brother Anacleto Lucerna Senior, niya pod si Jamso Fleerflee, niya pod si JV Alicos, niya pod si Brother Joseph Montana watching from Dawis Maya, din niya pod si Sister Irene Vasquez Hilig, niya pod si Brother Oliver Kingidjin. Good evening nyo diha Brad John, Brad Libby, Brad Isaw, God bless mga kapaglaom. So pagkakaroon mo pa nitong nakita nga mga mensahe ug mga kaigsunag kay gila nakig-uban kanato sa tong live broadcast alang sa pagpadayon sa tong programa ang panahon na kay balik diha kaning Brad John. Okay, dagang salamat Brother Isaw. Ato tahigala aron nga ako kay atong oras gamay ra unya tulo taron ni mabahin ni atong oras. Hinumduman ni Brother Libby, Brother Isaw nga sa mga mura 2 nights nga murag maumaora kay mahitungod to sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo ang ato ang gi kuan doon na magudtoy nangutana nga una ato nangutana nga ang Roman Catholic Church mangugat gid sila nga sila mo igitukod ni Kristo nga iglesia. Unya kini pug kuno iglesia ni Manalo maupod pero bag-o lang gyud nga nakahuman sa ilang 109 founding anniversary unya ilang ilang si Kristo nagtukod nga 109 ilang founding anniversary. Unya iya ko nung pangutan-on kung kanus ang balik si Kristo nga way ikasulti kamo doon na ba? So ato ning hisgutan unya gipaluap man sad to sulod gabi. Walang gid ko kabantay dayon nga dunay di ay paylain nga reaksyon adto mga bahina nya mo ni ato nga kuan mo ni atong tagaan karon og pagtagad hinoon na natiksan na nato ang kuan ani atong natiksan na ang ang utana or nag-text ani ato ning basahon. Okay, matingala man ta aning Jehovah's Witnesser. So GW man wa nagilain Jehovah's Witness na matingala man ta aning Jehovah's Witnesser ug unsay isulti sa Watchtower tuo pod dayon gisabot sila sa Watchtower ni WT man nga dili lang ta mangadto og langit anhi lang ta sa yuta tuo pod dayon. Salamat sir si Leji Kantuhay ni. Okay, dagang salamat. Sorry kayo, dili Kantuhay, Kantutay. Dagang salamat brother o sister Luigi ba ni? Kay na ako'y kailang nga Luigi, babae, na ako'y kailang Luigi nga lalaki. No? Okay, either man laki ba ni o babae ang nagkuhan ani. Salamat. Akong balikan, matingala man taan ning Jehovah's Witnesser. Og unsay isulti sa Watchtower tuo po dayon. Gisabot ni sila sa Watchtower nga dili lang ta mangadto og langit anhi lang ta sa yuta tuo po dayon. Salamat sir si Luigi Kantutay ni. Okay, dagang salamat brother Luigi Kantutay. Ang tinuod nga pagkasulti brother Luigi sa tinuod lang sa klaro lang gyud kanang ang Dios nasayod man sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Bisan pag-unsay mga katarunganis o mga rasones sa tao sa iyang gituhuan o iyang gibarugan. Kung atong gisusi ang balaang kasulatan, dili gid ta maligaw. Una, sa ikaduhang Timoteo 3:16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Usa,
Dinhi sa Biblia makalaom o makasalig ka nganuman ang nagtuga ini ang Dios. Kung kalo man adiha, kung padayunan ni mugbasa ningon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan igod nga ang balaang kasulatan sapat nga gitugan ni Ginoo alang sa pagpanudlo. Kung gisusin lang nato ang balaang kasulatan kay ang Dios may nagtuga alang sa pagpanudlo bisag unsa pay rason ni katarungan sa tao, klaro gina mailhan gini mo na dili gina ipaingon na paingon sa pagkalibog nimo makasabot jud ka bisag unsaon pagpangatarungan pero waag ikasuporta sa ilang pangatarungan nagpabilin nga lebihan katinaw ang kamatuoran. Mga palaki-laki lang ba? Mga patuo-tuo. Apan kung pangitaan ni mong ba, why ikapakita? Bulos lang pangatarungan. Karon kining gihisgutan ba? Nga, matingala man taaning Jehovah's Witnesser unsay isulti sa Watchtower, tuo po dayon. Well, kining inyuhang nadungog ug nabati dinhi, gisulti ni sa Dios dinhi sa Biblia. Amo lang gi paabot diha sa inyong mga igdulungog. Busa dili kaayo mo ingon nga murabag maingon nga ang inyong kalag unsafe. Kay kung tao lang gud ang mamahayag, siyempre murag ang atong kalag ana di ta makasure ug sigurado ba gyud. Pero kay pulong ni sa Dios ang balaang kasulatan gituga kini sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo ug kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung atong gamiton ang kasulatan, natural ang atong dapigan ug tuoan ang gitudlo sa Dios, dili ang gitudlo sa mga pangulo sa simbahan. Mahitungod niyan ang imong giingon nga gisabot sila sa taga Watchtower nga dili lang ta mangadto og langit anhilan ta yuta. Hinoon ako sa pasaylo alang ko Brother Luigi og Lucky kamanggani. Kay naam lagi Luigi nga babae. Pasaylo alang ko nga 99.9% wa pud siguro gyud ingon nga ang taga Watchtower nakigsabot sa ilan di lang ta mga tuglangit anhilan ta yuta. Pero sure gyud ko nga kini mao ni ang ilang doktrina. Unsa man ni doktrina? Pagtulunan. Ug kay mao man ni ang ilang pagtulunan, mao ni ilang pagtulunan atong susihon dinhi sa Biblia kung nahaom og natakdo ba ang ilang pagtulunan sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. In fairness, honest to goodness, kining mga taon na magkaambid-ambid ra ni silang Mormons. Ila na sangyaw gyud. Unya kung pilagi ko kapaniid na ay mga tao sad nga kana bang garaon kayo ang tuyo sa mga Jehovah's Witness igo ra gud magsangyaw. Sa bugid dautan ana nga magsangyaw ro man na. Pero naapoy mga taong garaon kay hilig kayo og kuan ba kanana ang lantugi nga mga tinigbakay. Ay taon mulakaw lang. Doon na pa may bay bustadi dito oras na namo adto usa mi. Gilikayan sila nga naman. Kay lisod ba sa gugayo ning kinayang hambat-hambat. Ingon ani sila kakalmado panahon sa ilahang pagsangyaw. Pero bahin na gani niya nang ingon nga gisabot sila sa taga Watchtower nga dili lang ta mangadto og langit anhilan tas yuta unya tuo lang pud dayon balikon ko 99.9% nga dili gyud ko kumbinsido ana kundili kini ila ra gyud ni nga doktrina gani pagtulunan karon anhita mo focus usa sa kining yuta nga ilang gimithi kay ang uban ani nila nagtimaan naman mga bahin dagko, mga nindot balay, mga nindot nga mga building, kay sila mo ay manunod. Nabitaw sila kompleto magigo sa tinud-anay lang na ako'y mga libro o mga magasin anay nila nga wa gani sa ila. Naas ako. Katong kining libro nila nga How Can You Live a Paradise on Earth? Mixture of all terms. Naagida na. Unya kanang ilang 60 kapin ka mga doktrina na sa ato ato nang gi-studihan po na ang ilang mga pagtulunan. Karon kining ilang gihandom baga nga anhiragid sila sa yuta ni Biblia magini anya ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo anhita
sa gitudlo sa Ginoo dinis Biblia kung kanang ilang doktrina haumba sa gitudlo sa Ginoo kay gituga man ni Biblia alang sa pagpanudlo. Ang Dios pag yun nagtuga. Meaning to say, ang Dios may nagtudlo. So sa alaktod pagkasulti gitudlo ba sa Dios kanang doktrina nga imong gituo gibarugan. Nya ayaw gamiti, ayaw aplaya sa imuha bang tinawhanon nga mga pangatarunganis o katarunganis nga simbolikal man na. Lagi simbolikal nya unsa man literal sa literal unsa man kinahanglan man na nimong ipasabot gyud kay simbolikal mo ka di meaning na ay kahulugan. Niya tanawon niyo. Sumala sa 9:19 sa Isaias nagingon. Ang yuta na sunog tungod sa kaligot-got ni Jehova sa mga panon. Ang Dios maligot-got gyud ay. Ug unsaon ning yuta matod pa dinhi masunog. Kung ang Dios nga matuod walay unod ug walay bukog, papaano makamaubang maligot-got? Karon naghiingon dinhi ug ang katawhan tandaan ug ang katawhan nahimong ingon sa sugnod sa kalayo. Gipanginsama sa unsa ang mga tao dinhi sa yuta sama sa sugnod sa kalayo. So tingali di man nimo matugkad ang gahom sa Ginoo. Dili lang gyud pud tanan maghandom para og langit kundi anhi pud yuta sama ni Noy Carding Serrano Diaz Kabintan Urmok. Noy, bisas gidugayon na Noy, wa gyud ko malimot. Sa imong pagsigig hagad-hagad og debate naghuwat ra gyud ko nimo. Unya sa imong pag-ampo sa Ginoong maligsan ko sa dantarak diri sa bugo kay aron lata ko. Ang Dios nagluwas paghapon sa ako kay naay plano ang Ginoo. So hulaton ta gid kanoy. Kanang hagad-hagad nimo debate wa ko na kalimti. Pero namingaw lang gid ka apan moabot ra yung panahon nga magkaharap-harapan ta. Unya gingon din nga ang katawhan ay mo ingon sa sugnod sa kalayo. Ang mga tao nga dili gyud moadto og langit kay anhiran ini yuta mao gyud ni makaangkon ani alang-alang man og kuanis Ginoo ipadaplin kay pahimong sugnod sa kalayo. Walay tao nga makagawa sa iyang igsuon. So kung ang anhira gid ka ning kalibutan na inugsugnod ka gyud na di ra magig ka makalikay kay matud pa dinhi walay tao nga makagawas. So mo gisultis Biblia sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang ingon din ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo ni sa Biblia. Na kining yuta karon mo ni ilahang sundon kay di sila mo adtog langit na maghunahuna na lamo ug mamalandong mo. Dugang pa. Dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 12 ikaduhang Pedro 3:10 hangtod sa 12 ingon niini ang gitudlo sa Dios dinhi sa aning mga bahina o aning puntua. Ikaduhang Pedro 3:10 ngadto 12 nagingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan. Tanawa, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-anini. Nanunsa mang mga butanga ang imong sundon kay matunaw ug sunugon manis Ginoo kining kalibutana ug ang mga butang nga ani-adinhi. Kini gitudlo ni Ginoo kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kami igo ra may gyud nga nagbasa sa gitudlo dinis Biblia. Ang punto lang ini mao kanang doktrina nga atong gibarugan doktrina ba na nga gitudlo sa Dios dinis Biblia. Unya mga tunaw sa labing kainit matunaw na gani suway ra gumo nakakita ko sa una sa panahon sa akong pagkabatanon ko ami kabuok kanana ang 5 mi kabuok nagkuan mi kanana ang medyo magjaging-jaging pa man lagi mi sa una nagpalit ko og kanana ang tingga unya gisud sa lata gi kuan sa kanang uling unya kining tingga matunaw man na siya ang tingga amo tong gikuan ang tingga gitunaw kay panahon sa jogging na ay mako niya ang tingga nga akong
kuan kinini ang gigunitan pikas o pikas tag 4 kilos. Tingga natunaw siya didto sa lata ang tingga tungod sa kainit. Mao ni ang mahitabo ni ining yutaa, nining kalibutana ug ang ubang mga butang nga ni aning kalibutana matunaw. Karon usa ma imong sundon diha, usa mang building, usa mang balaya nga nindot imong sundon nga matunaw man. Balikan ko tong tingga sa diyang natunaw na amo gid tong kay 5 magyud ming barkada gyud kayo. Amo tong bitbiton panahon og magjogging. Pero buo na. Nalahi na. Ngano man kay kuha naman siya natunaw na niya mugahi man og balik. Tag 4 kilos. Pikas 4 kamot 4 pikas 4 8 kilos. Unya kanang Mandawi paingon sa kananaang Danao mo ginay among paborito nga ngadto kaduha ra gid sa dinuon mi mobalik ana paingon ngadto pabalik. Naggunit mi ni anang tinunaw nga mga tingga. Sa samang pagkaagi kining kalibutan na kining yutaa tunaw ni pinaagis kalayo. Testingin nyo ang tingga og tunaw. Di mo kakita ana tan-aw nyo liquid pero gikabugnaw na mobalik na ugahi. Sa samang pagkaagi kining kalibutan na ang tanang mga butang pagatunawon. Unya tanawa sa 11. Sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon. Rawa pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon. Unsay gikinahanglan? Magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon. Karon kay mo may gikinahanglan na mo man gitudlo dinis Biblia. Kumusta man sa imong pagkinabuhi? Nagkinabuhi ka ba sa gitudlo sa Biblia nga magkinabuhi ita diha sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon? Sa diha nga imong gisupak ang kasuguan sa Dios, mao ba nay kinaiya sa tao nga dunay pagkabalaan ug pagkadiyosnon kanang pagsupak sa kasuguan sa Dios? Unya, ginggutan din nga kinta ng mga butang pagatunawon man sa inyong pagkinahanglanon gyud magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon. Nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Mao ni ang mahitabo unya ning kalibutan na nga gihuna-huna sa iglesia sa Dios sa mga Jehovah's Witness nga sila gi manunod ning yutaa. Pero kini mo'y gisulti itudlo sa Biblia. Pero kini gitudlo gisulti sa Biblia inyo sa ning supakon di nyo dituon awa man sa ni ipamugo sa inyo at least nga napaabot ang kamatuoran diya sa inyo. Karon kung atong tan-awon dinhi mismo gigikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo wa siya magtudlo nga ang mga matarong anherasyo ta. Kay tunawon lagi. Kung atong basahon, sumala sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 11, gikan gini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo nga mga pulong nag-ingon siya dinhi. Sa 8:11, nag-ingon dinhi. Og sultihan ko kamo. Maning gisulti. Nga daghan unya ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan sa ug manglingkod tambong sa kan-anan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Asa ni? Dito sa gingharian sa langit. Wa dinining kalibutan na yuta. Ingon ni ka hapsay o katinawang doktrina nga gitudlo sa Biblia. So dili gid kining kalibutan na. Langit gyud ang gisgutan. Hinoon naranas inyo og kamatuoran bagi inyo gipangita. Unya mo gisulti ni Ginoong Hesus. Niya gipamulong sad ni Ginoong Hesus malas Mateo Kapitulo 5 versikulo 20. Ingon ini gisulti kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga parasiyo ug iskriba, mga iskriba ug sa mga parasiyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Langit yun, gingharian sa langit gutan. Dili ning kalibutan na, dili ning yuta. Mismo si Kristo ang namulong niya na. So ang pagtulunan nga gitudlo sa Biblia, gitudlo sa Dios, gitudlo ni Kristo, gitudlo sa mga apostoles, gitudlo pud na nining programa nga inyong ginapamatian, mao bitaw gipahinumduman mo nga kami diri based on the Bible. Mo ni gisgutan. Langit yun pod. Mo ni gisulti ni Kristo. Sumala sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 20. Sa Mateo 18 1-4 ingon ini ang pamulong unya dapat ninyo ning patalinghugan.
So ug unsa may mga doktrina nga inyong nadungog sa uban, i-compare ninyo sa Biblia. Ug tinuod ba na, makasabot mo kung tinuod o dili kay lagi inyo magisusi ang Biblia. 18:1 ngadto 4 sa Mateo, ingon dinyo, sa maong higayon giduol si Jesus sa mga tinun-an nga nag-ingon, nan kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Nagisgot na punig langit. Sa aktod pagkasulti, ang mga tinun-an nagkupot pod sa doktrina anang gitawag og langit, dili ining kalibutan na kay tunahon malagi ni. Unya nagingon dinhi og gitawag na Jesus ang usa ka gamayng bata ngadto kaniya og iyang gipatindog kini sa ilang taliwala. Og kanila miingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kun mga usab kamo og mga himong sama sa gagmayng bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. O kita mo, mo ni pagtulunan na gitudlo ni Kristo. Ni asbala ang kasulatan mo po ni gitudlo ni ning programa nga inyong gipamatian kay lagi based on the Bible man. Langit dili kining yuta. Unya padayunan natug basa sa 4 nagingon. Busa bisan kinsa nga magpaubos o pakaubos sa iyang kaugalingon sama nining gamayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. O langit ang sindros pagtudlo ni Kristo, dili kay kining kalibutan na, dili kay kining yutaa. You see? Pwede rin na inyong i-take note ang mga bersikulo nga inyong nabatian aron makuha ninyo ang punto. Karon, mo ni ang gisulti sa Biblia. Sa Episo Kapitulo 3, versikulo 20, ingon ini ang gitudlo sa Episo 3:20. Matud pa dinhi ini nga gisulti ni Apostol Pablo gikan sa isa kuan. Gikan sa isa mga apostoles na nga mga pulong niya. 3:20 ako masahon na nagingon dinhi. Og kaniya Episo dili Episo yes. Sa Pilipos Kapitulo 3 versikulo 20. Ingon ini ang gihisgutan dinhi sa Pilipos Kapitulo 3 versikulo 20 niya ang gisulti dinhi akong basahon na nagingon. Apan kita mga mulupyo sa langit. Tanaw ha? Dili ingon nga mulupyo kita ning yutaan ning kalibutan na. Apan kita mga mulupyo sa langit. Maning gisgutan. Unya nangiri ugikan ini atong ginapaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Mga unsa ta? Mga mulupyo dito sa langit tungod ni atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nga naman kay siya lagi ang muanhi kuhaon dadun dito. So ang gitudlo sa Biblia sama nini dili nang mga pagtudlo ang adtog ani ara ani ning kalibutan na. Pamatii ang kinadayag 11:12. Unyan dungog nila usa ka magkusog na tingog gikan sa langit nga gingon kanila, saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapang sa panganod paingon sa langit. You see? Napakatinaw, di ba? Paingon sa langit. Busa ang paglaom sa tao mga kaigsunan. Kay kining kalibutan na hilabihan na magid kadautan tunawunon na magid ni langit. Kay ang langit usa ka lugar o dapit nga ang tao kanunay nakigdugtong diha sa Ginoo ug layo sa mga pagpakasa. Kung atong basahon pagyud gani sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga nas langit. Makasulod sa gingharian sa langit gisgutan ni. So gipasabot gyud sa Biblia langit dili kay kining yuta, dili kining kalibutan na. Last nga akong hisgutan, ang Juan Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto 3, naging kinahanglan dili maggagool ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, anna ay daghang mga puloy-anan. Kung dili pa moingon baunta ko kaninyo, nga muadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo, nga kung makaadto na unya kung makaandam ulo na alang kaniyo muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako atua usab kamo. Tanawa kung anhi naman lang ni kalibutan nga muanhi pa mas Kristo niya iyang kuhaon dadon dito.
Pusa mga kaigsunan, kung doon na may mga butang nga tan-aw nyo ni sipiat ni, o nasayop mi, text ko mo diribi, paluapan ninyo ni ang atong gisgutan. Basta ang gisultis Biblia, dili gyud kining yuta kining kalibutan na kay matunaw ni pinagis kalayo. Base sa atong gihisgutan sa gipasabot sa Biblia, langit dili kining yuta. Daghang salamat brother kanana ang Luigi Cantutay. Ang Dios magapanalangin kanimo uban sa tanang manaminaw. Si brother isang maghatag og dugang pa nga pagpatinaw sa natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother isang Okay, daghang salamat Brad John sa dili pa ta mahatag dugang pagpasabot sa pangutana ato sa nimbasahon na puno nga mensahe niya si Sister Eli A. Itang. Good evening ninyo tanan, watching here from Daha Diot San Isidro Leyte. Okay, thank you so much, says Ili. Etang diha sa Daha Diot San Isidro Leyte. Kumusta diha nila ni Ninong Romeo kanini ang itang o nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait ug sa tanan na lang diha gyud sa Daha Diot. Niyasab si Brother Jimel Liquino Lalosis na pastora sa Born Again Brad nag-ingon nga kita daw mga SDE mga kulto daw ta. Dili man na kuan, dili man na bag-una sa atong kuan, natong dalunggan. Si Kristo giingnan ganing giyawaan, dili na problema mga kulto kay kulto gani nagsunod sa mga pagtulunan sa tao dili nang iyas Ginoo na makulto dahil ni Biblia nga gitudlo man as Ginoo pasag dira na. Niyasab si Sister Brother Oliver Kingijin, pakigreet ko sa pamilya ni Sisto Ding Alardi diha sa Kayang, ingon man sa pamilya nila ni Bro Ben og Ludi Akog og sa iyang mga anak nga gibible studyhan ni Brad Gilbert Punay Alahid, ingon man sa aktibong naminaw nga pamilya ni Sis Elisa Estrella. Salamat sa pagbasa. God bless us. God bless us, all be with us always. Niapod si Sister Robin, Brother Robin Dilantar de la Piña, mayong gabi mga kapaglaom, watching from Carigara, Leyte. Uy, may gabi sa tanong tagaragara. Uy, bahira ratam ka viewers gigan sa Carigara na. Niapod si Sister Elsie Pitogo, mayong gabi mga brother, watching from Tabuilan, Astrodome. Crusade ron sa Tabuilan. Kinsa yung speaker? Wala ko kisay speaker ba John, pero first night nila kagabi. Niasab si Brother Oliver Kingijin, makigreet sad ko sa akong ginikanan nila ni Pastor nila Nestor og Virgie Olivar og diha sa Tagasa Church, sa pamilya ni Bro Carding og Diling Hilig og sa tanan naminaw nga kaigsunan sa bisan nasang dapit sa kalibutan. God bless. Niapod si Brother Erwin Juanes, inasal ang paabuton anag mga tawhana Brad. Inasal. So ngadto ta mga kaigsunan og mga kaiglaan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Mao gid ni ang ilahang ingnon ta doktrina or pagtulunan nga gigunitan. Pero mao lagi ang atong programa nakabase man ni og unsay gitudlo sa balang kasulatan. Maursab ang atong basihan dinhi sa atong programa. Kung atong susihon sa ilang nga doktrina, ilang gitudlo nga dinhi ara sila nining kalibutan na kay kung punan pagay nato ang ilahang kini ang pangatarungan panahon kuno sa igsunog sa kalibutan, sama ra man kuno kang kuan sa Drak Misak og Abednego nga dili kuno sila masunog. Uy, fire proof do ay. Mao na ilang pangatarungan ba John kay do naman koy na kining ka share pod sa Facebook unya mao ni ang iyahang pangatarungan lagi. Di masunog unya mga tunaw gani di hinon masunog. Mao gani. So ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Kung ato nga tan-awon balikan ang inyong mga nadungog, ato gud nga makita nga kining kalibutan na sunogon sa Dios og ang tanang mga butang nga binuhat sa kamot, mga kaigsunan og mga kailan, mga sunog nang gani kung ato pa nga dugangan si kinsa na malang unya ang mopuyo sa puloy-anan nga giandam ni Kristo didto as gingharian sa langit kung dili moadto dinhi alang sa kalibutan, mga kaigsunan makaigalan. Kay kung imo nang tan-awon ang unang Juan 14 kapitulo 1 ug 2 ug 3, Juan 14 bersikulo 1, 2 ug 3, ato gud makita dinha nga naghisgot nga si Kristo nagandam og puloy-anan didto sa gingharian sa langit og panahon nga makaandam siya mobalik siya nining kalibutan na aron sa pagkuha
sa tanan nga mga iya. Nan karon si kinsa mo lang ang mopuyo didto kung diri ara di ay sa kini ang kalibutan or dinhi ara sa yuta mga kaigsunan og mga kiglaan. So atong makita nga kining prinsipyoha or kining pagtulon-ana dili haom sa balaan nga kasulatan nga nagpasabot iya lang ni nga pagtudlo sa tao og dili iya sa Dios. Ngani kung atong tan-awon panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang katawhan iyang tapukon sa iyang atubangan, ang kiniyang matarong anas iyang tuo og ang mga dautan anas iyang wala. Kung atong tan-awon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 34, ingon ani ang hitabo mga higalag mga igsoon, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kung imong tan-awon, giagda sa Dios ang mga matarong sa pagpanunod sa gingharian sa langit mga kaigsunan ug mga kiglaan. Nang karon kung dinhi aras kalibutan, dili nang day ni nato dawaton og dili nang day ni nato respond ang agda sa Dios nga mongadtos gingharian sa langit kadiri ara mangkas kalibutan. Ato nga hunaon mga kaigsunan og mga kiglaan. Mao bitaw nga dinhiya sa ato ang programa, do na tay kini ang ingnon ta, do na tay kini ang ganang pampadasig nga magtuon gyud tas balaan nga kasulatan. Dili lang kay maminaw rata atong kinaiyahan ang kinaiyas mga tao nga nawalihan ni Apostol Pablo nga sa din sa iyang pagpangwali, ang mga tao wa lang kay naminaw ra kundi misusi sab sila sa kasulatan kung tinuod ba ang gisulti ni sa Apostol Pablo ngadto kanila. Unta batasanon tani kay nga naman basin ba unya mga higalag maigsoon nga nagdahomtag okay na ang doktrina nga atong gigunitan, pero pag-abot sa adlaw sa katapusan pakyas day mga kiglaan og mga kaigsunan. So ang pagtulunan or ang prinsipyo nga dili moadtog langit og dinhi ara sa yuta, usa kini ka pagtulunan nga dili haom sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung hunaon ba nato, si kinsang tawhana na lang nga matarong ang mopuyo didto as gingharian sa langit, kung dili ta moadto kung dinhi ara sa yuta. Kay kung ingon ana malang diay, wa lang unta mo sa pagbalik si Kristo sa langit aron pag-andam og puloy-anan sa alang sa mga matarong, mga kaigsunan og mga kiglaan kung dinhi alang sa yuta. Pero lagi kay dili man haom sa pagtudlo sa balang kasulatan ang pagtulunan nga dinhi ara sa yuta og dili matus langit, mao na hinungdan mga higalag maigsoon nga si Kristo nag-andam og puloy-anan alang nimo ug nako ngadtos gingharian sa langit. So ang pangutana karon natubag naman na nasa usa ka dakong pangutana nga atong atubangon, kung unsaon nato pagkinabuhi nining kalibutan na aron mga langita. Kay kung i-adapt nato ang pagtulunan nga dinhi ara tas yuta, nunid na mga kaigsunan ug makigalan nga moalagad tas Ginoo. Kay ang atong handom ug ang atong pagpanglantaw sa atong kaugmaon dinhi aram day kutob sa yuta. Pero ikaw karon nga nagapaminaw, kung naghandom og nang lantaw ka nga gusto kang mupuyo niya ng puloy-ana nga giandam ni Kristo didto as gingharian sa langit, pamatia o patalinghugi kining mga pulunga nga inyong madunggan karon dinhias kang hanginan nga gigipamulong ni Ginoong Hesukristo. Kung atong tanawon ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, ingon ani ang gisgutan ni Ginoong Hesukristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na, kitang tanan naghandom nga mopuyo og langit, gawas lang sa naggunit sa pagtulunan nga dinhi aras yuta mga kaigsunag mga kiglaan. Dili garantiya nga igo ratang moampo og mosimba mga kaigsunan og mga kiglaan. Dili na sa garantiya aron malangit ta. Kung dili gikinahanglan nga diha sa atong pagkamainampuon, diha sa atong pagkamasimbahon, gikinahanglan nga atong himuon ang pagtuman sa kabubuton sa man nga naas langit mga kaigsunag mga kiglan. Kaya ang realidad sa atong kapanahunan karon, daghan ang nagampo sa Ginoo, daghan ang nagsimba sa Ginoo,
pero daghan ang wala motuman sa kabubuton sa Amahan nga nas langit, mga kaigsunan og mga kaiglan. Aron nga mahimo nga kining puloy-anan nga giandam ni Kristo dito sa gingharian sa langit makahimo tas pagpuyo, gikinahanglan higala taliwala sa atong pagkamay ng puon, taliwala sa atong pagkamasinambahon sa Dios, kinahanglan nga ato sab tumanon ang kabubuton sa Amahan nga tuwas langit. Sa alang pas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, dengan salamat Brother Isaw. Salamat po sa nindot kaayo nga pangutana no nga gipadangat dinhi o niya naghisgot mahitungod sa pagtulunan sa Jehovah's Witnesses no nga mutuo ko na dayon kung maingon ang watchtower nga dili moadtog langit. Ila gina nga pagtulunan mo higala nga ang mga matarong anhira sa yuta dili moadtog langit tungod kay ang ilang gibasihan nga bersikulo kanang Mateo 5:5 bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta. Conclusions lang dito nga so anhira gyud sa yuta kay gisulti man ang mga maaghop makapanunod sa yuta. Sa kita anang bersikulo wa man ta mosupak ana kay ang atong pag-adto sa langit limitado man. Sa pinadayag 20 bersikulo 4 magahari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. O niya sa atong mabasa sa nakasulat sa Episo 2 bersikulo 6 naghisgot ini atong mabasa ato magis langit magahari usa ka libo ka tuig. Og tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Hesus gibanhaw kita uban kaniya og magahari uban kaniya sa langitnon nga ginharian. So kanang gisgutas panadayag 20 bersikulo 4 ang mga matarong magahari uban kang Kristo so kalibo ka tuig adto na sa langitnong ginharian mga higala. Ngano bagyod nga moadto maglangit ang atong gitudlo? Tungod kay si Ginoos sa wa pa siya mobiya ning kalibutana nagsaad yun siya mismo. Unsa may gisaad niya? Sa Juan 14:2 gaingon siya dinhi, didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Moadto ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Kung tuwa na ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon ko kamo, aron nga kun asa ako atoa usab kamo. Tinaw kaayo mga higala ang atong nabasa nga si Ginoos dinhi pa siya nagsulti siya nga didto sa balay sa kong amahan naay daghang lawak. Moadto ko didto aron mag-andam ko og lugar alang kaninyo. Ang hinungdan di ay nganong mikayab si Ginoos ngadto sa langit, ngadto sa balay siyang amahan aron mag-andam siya og lugar alang ni adtong mga tao nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. O niya nag-ingon ang bersikulo 3, kung tuan na ako dito, kung makaandam na gani akog lugar alang kaninyo, mubalik ako. Unsa ito isang pagbalik? Aron kuhaon ko kamo, aron nga kon asa ako, atoa usab kamo. Kuhaon ta di Ginoos dinhi. Dili ta magbuot-buot og adtos langit kundi pa mabalik ang atong Ginoo. Naman sa nagtudlo nga mamatay ko ng tao adto na kun sa langit kun siya matarong. O paganing balik ang Ginoo, saan si Ginoo? Mubalik siya og siyang pagbalik maunang panahon na nga ang mga tao nga mga matarong dalhon niya didto sa langit. Nganong dalhon man niya didto? Tungod kay tuwa didto ang lugar nga iyang gianda mga higala alang kanato. O niya mahimot ang mulupyo dito sa langit.
mahimot ang mulupyo kauban sa ginito sulod sa usa ka libo ka tuig, no? Pinadiyag 20 bersikulo 4. Gani sa atong mabasa dinhi, sa pagbalik ni Kristo siya, mabalik ako aron kuhaon ko kamo. O ni atong tanawon pinadiyag 11:12. Sa pagbalik ni Kristo maingon siya, saka kamungari kisa may giagda niya ang mga matarong saka kamungari og ang ilang mga kaaway katong mga daotan na nagtanaw kanila samtang sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. Paingon gid ay ta dito sa langit mahigala. So mo hinungdan nga ato nang gitudlo mo nay prinsipyos gitudlo sa Biblia nga ang tanang mga matarong dalhon didto sa langit mga higala sa rason tungod kay tuwa didto ang giandam ni Ginosos nga dapit para nimo o para nako. So moadto pa dito sa langit, mukuyog ta inigbalik ni Ginosos, pwede ta mag-una-unag adto dito, kundi pa siya mabalik, kay nagsaadwan siyang mabalik siya dinhi, aron panad-on ta niya dito mga higala. Karon, sunod na punto na tong kuwaon, kitang mga tao dinhi karon nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginosos, naglaom ta, muni atong gilauman nga saad niya. Sa Pilipos 3:20, gibasa man to ni Brother John kaganiha, nag-ingon si San Pablo, apan kita unya mahimong mga mulupyo sa langit, apan karon atong ginapaabot ang atong manluluwas nga mao si Ginoong Kristo. Higala ang mga tao nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo, gisaaran nga sa pagbalik ni Kristo, mahimo unyang mulupyo didto sa langit. Klaro na, biblikal na. So ato nang lauman mga higala, mao ni hinungdan nga dinhi sa atong mabasa sa Colosas 1:5, nag-ingon gyapon San Pablo dinhi, ingon ko kamo, ingon kamo ni ini, tungod kay nagapaabot man kamo sa inyong ginalauman nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Di ini gitagana higala dito sa langit, dili dinhi siyota munang moadto didto kining inyong ginalauman nadunggan na ninyo kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang kamaturan nga mao ang maayong balita. Pero kanus ata mahimong mulupyo o kanus anato maangkon ang atong gilauman mga higala o niya pa sa pagbalik ni Kristo. Sa Colosas 3, versikulo 1-2, naghisgot sa ni, tinguhaan ninyo ang mga butang nga ato sa langit, ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa to sa Dios. Isinto ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang langit nun. Okay, hinaot pa nga nining gabi na atong nasabtan o atong tinguhaw ni Gala ang pag-adtos langit o gandamo na to itong kaugalingon sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ako ibalik ang pananbalisaw. Okay, salamat Brother Luby sa dili pa hingpit tapos ang programa ni atong closing song main man ang atong closing prayer. Mga higala mag-ampog kita, among may gugmaon dalang panan magkagahom nga Dios nga naga sa trono kita saan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Panalangin ang imong pulong nga motubo, malambo, manalingsing ug mabuhi silang kasing-kasing ug pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo sila imong kabigon sa pagduol mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag pagtubag sa mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Isaw dito, Brother Libby Clavis, og niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John dito, magaingon sa inyo maayong gabi, og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comport you with a lie.